Ang tinuod nga relihiyon, doon nagyoy kaluoy sa mga biniyaan ug magdumili gyud nga matakdan sa kalibutan. Santiago Kapitulo 1 bersikulo 27. Giklaro og itataw ni ining maong bersikulo nga dunay duha ka mga timailhan sa tinuod ti unay nga relihiyon. Unang-una nga duna kini kaluoy moatiman gyud sa mga biniyaan, mga bata man o mga asawa nga wala nay mga bana kay kadto sila maoy mga makaluluoy labing ubos yun sa katilingban niadtong higayuna. Ikaduha nga ang relihiyon dili gyud magpatakod sa kalibutan. Unsa man nahitabo karon mga relihiyon karon, mas ngil-ad pa man hinuon sa kalibutan. Isig padako og simbahan, isig padaghanay og kwarta, kolekta, niya nakalimtan na nga mutabang sa mga nagkinahanglan. Diretso tagtabang sa mga nagkinahanglan, di na ipaagig simbahan. Mo ni gusto ni